4 million followers sa Facebook, 1.25 million subscribers sa YouTube, ug 570,000 followers sa TikTok. Masking asa pa nga social media platforms, dili gyud malikayan nga ang ilang mga song covers mag-trending gayud. Para sa mo, dili gid mi ka ng sikat. Para sa mo, normal ra gyud mi. Tingali na gid mi ka sikat. Kay daghan nagapa-picture. Tungod sa ilang nindot nga tingog, halos tibuok Pilipinas ila nang nalibot. Dili lang sa Pilipinas sila ga-concert ha, kay karon international na ang ilang gasulungon. Yes na mi US tour gyud. Naami US tour. Yeah. Kaning US mo gyud pinaka-biggest na project or show na mahitabo. From ordinary individual singers, Naami sa gig, di ba ta? O namin sa gig sa Fishcot. Nakaisip man ang Fishcot Bar nga, why not mag-live lang? Ano ba? karon sweet real-life couple na and one of the most in-demand sequencer bands sa nasod. Natingala na lang ang all, magpakasal na mi. Mga proud bisdak from General Santos City. Wala na ilain pa si Jeffrey o Charlotte May Bactong, also known as Sweet Notes. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni. Mabudot ka. Uy, pero di habi mo na ilado po no kanang mga budots-budots ninyo sa inyong performance. Mga kabuang ba? Mga kabuang. Pero asa man mo nagila? Sige, dito mo. Mauna mo gusto mabalat. Asa mo nagkaila? Ano? Pero first time ginaman nagkita ni Charlotte in specific diha sa kuan mismo bar si Teresa Jensen. Nag-audition ko sa ila. Nag-audition man siya kay Kinahanglan man nilang babae nga Vocalist. vocals. So, Tap- timing sa. Nalabat first sight to siya si mo, ikaw. Ginawa gid ato. Mura ra muna konsep magulang sa una. Oh, ate ba yan Ay, niya mao tawag sa ba? kuha? Okay, 3 years. 3 years younger. Oo. So, ginaate ni mo si Yes. Ma'am Cha sa una. Pero karon Nuna dahil, nuna. Nga na, ate gyud. So, Ate gyud. na-establish ang inyong relationship as, unsa man ni marag ate-ate ni mo siya, ana. Murag katong time nga siguro na dili na kami sa akong girlfriend niya, dili na po siya sa iyang kuan, sa iyang boyfriend. Kinaman ni siya uyab sa ikumpleto po di mo ba? Na ako yung uyab Koreano. Ah. Pag muli na ako, tingala man sila man, sige, kung hilak. Kay, ito na, bulag na mid. Kung time pod nga wala na ko uyab. Kung time pod nga wala na siya uyab, murag dito murag na feel mo nga comfortable na siya. Yeah. Nganong na-feel ninyo nga komportable For me, mo sa pagod di usag-usag? mag-uban. Pero minti man mi mag-uban. Kami ang close sa grupo ba? Pero nagsugod mo nga wala pa gito. Wala Ay, walay wala. feelings, Wala yun. walay malisya, wala. Siya nalabat Ako na lang at first sight ko kay Buhok mo kay siyang tingog. Nindot yun kay siyang tingog. Yes, As in, yes, kanang yes, ko yes. madungog nimo in person, ma-amaze ka ba nga, uy, Unsa tong una nimo nga nadunggan or dili nimo makalimtan nga gikanta ni Sir BJ sa una, Ma'am Cha? I Won't Give Up ni Jason Mraz. Actually, mauna akong favorite na song. Mao ba? Pwede request pod nako ni Sir BJ nga niingon jud ko nga unta madunggan ako sa personal nga grabe kay tingog gid ning tawhan ni. Sir, okay lang ba kantahon nimo unsa to Ma'am Cha? I Won't Give Up. I Won't Give Up ni Jason Mraz. Hala o, dire na yun. Madunggan na to ha. Live magkanta, live dili day live. Magkanta sa programa ang Binisaya Chit Chat ato ni Sir Jeffrey Bactong na adire. When I look into your eyes, it's like what's in the night sky, or a beautiful sunrise. There's so much they hold. Yay! Dito gyud. Dito gyud ka na kuan ma. Dito gyud ka na dali. Actually, wala man ko balupod nga na siya uyab. Nang na ano, gikilig lang gud ko. Gikilig lang Oh, ka. gikilig ko. Pero dili pod todo gyud nga murag ano, murag with reservations to Oo, imo kay gilig parehas ba yami na ay in a relationship ato na tayo. So, murag gikilig lang ko, di ko katuungan nga to ihang tingog. Ano ba? Gamay kay siya tapos nga to yung tingog na amaze ko ba? Grabe ang vocal. Ah, Pero feel kato, mo wala na pa nimo. kakabalo ato Sir BJ. Wala. Wala pa kakabalo. Pero nganong gipangyaban man gyud nimo siya na kay na feel unsa man ni hinay-hinay na ka nga gakahulog kay Ma'am Cha, murag ana. Oo, katong time nga wala na mi uyab, murag feeling na comfortable na kami sa isa't isa ba kanang dili na ako mahimutang kung dili mi sabay. Kay pero minti man may kauban na to. Oh. Nya, na siya mga problema sa kuan na share na koy problema sa iya na. Okay. So katong gikan kag Korea ato ni balik ka nagkasabay na mo. So gidawat ninyo sa banda.
Uy, kaisa lang ko nag-audition. Isa lang, wala na ganito yung audition. Gikuha na dahil niya akong number. Siyempre, i-text. Unsa man gyud tinuod ani? Siyempre, i-text man di ka na, gigugma. Oh. Di tawag, nag-change number na dayon mi kay. Okay. Pero wala ra to, dili to gito ingon nga murag igat-igat, dili gito murag ingon na. Business to. Business, trabaho lang. Murag trabaho lang. Oo. So anyway, nana ka dito sa banda, usa to nga tuig. Same ba 2016, 2017? 2016 Ah, ba? 2016 to. Okay. So katong murag ingon nga so nagkauyab mo after 3 months? Dili kay dugay-dugay sa di ba mal. Kay dugay po na ko ni siya gisugot. Kay dili lagi ko gusto ma-issue ba nga ate-ate baya ko niya. Yes. Kanang parehas mi na ay mga past relationship niya. Yes. Mabalaan sa tao ba nga nag-uyab mi. Nag-uyab So mo. it means basig kami ang hinungdan ganung nagbulagay niya atong mga Okay. ano. So wala gid mo nag-open to public, dili ko Okay. hilig ba nga ay ano. Natingala na lang ang all magpakasal na uy. As in. Wala gid to. Ano man, sa kung ma-feel ni mga murag mo na maging napakasala na din mo. Ngano nakasulti man kato Sir BJ? Kanang anywhere I go. Kanang mo nga kanang murag partner mo kay niya niyo kanang sa in terms Magkasinabot sa mi ba, work, ana? Ma-feel mo nga murag partner gid mi ba kay pwede mi partner sa work niya kung Sa kung gawas sa gawas pod magkasinabot din mi. Kay Ay, ano man siya wow. 'di ba pastor's kid niya ako katunga time kay dili pa ko born Born again. again. Okay. So murag dark pa ako ang past sa una ba palahubog kay ko ano ba barkada. Pero so somewhat, so gitabangan ka nga magbag-o ni Sir BJ. kanang Murag na ano ko kay bisag asa ko mag-adto na ana siya. Nya ako na rin mauwaw ba kay. Syempre Pastor Kid ba show niyo mo adto mig bar na ana siya mag-uban-uban Pero ano kasi ba? mong lifestyle sa una, sir. No, wala. Siguro nag-gitara. Uy, siguro. So wala gyud kay bisyo. Wala gyud na po. siya bisyo ever since. So ikaw is very ano gyud mo ha, discipline gyud ka, murag ingon ato. So somewhat na bless ka ato, Ma'am Cha. Murag ingon ato. Nakita murag nimo na- ang grace. Yeah. Kay, kana good, ning ana napatay ning ani nga lalaki. Ana ba? Nga, kaya dawaton ba kung unsa ko. Pero gapanguyab pa ato si Sir BJ si mo. So dito gyud pug kaingon nga nakaingon kag mao na gid siguro ni Oo. Murag calling na pud siguro nako nga muhawa na ko ani nga lifestyle ba. O kay murag Sige, ikapoy undangan na na pud gid ko. mo to. Yes. Itong mga world. Actually na yung mga friends nga dili kasabot, syempre kay Right. no pag Friday magsabot na gid dayon na unsa man asa taugma kay Saturday na. Friday usab ta na girls night out. Ana Murag ba? ingon ana. So Pero- ako mubalibad naman ko. So murag naghinay-hinay naghinay ka ko. bago. Pero unsa tong nakaingon gyud sa imuha nga siya na gyud ang imuhang pakasalan. Nag-propose naman daw ka diretso gyud dayon, murag ana. Kuan, siyempre katong na siya. Na born again na. Born again na. Nya feeling born na ko again. kanang isa na may walk ba sa life. Isa Okay. na mo ang vision. Ay really? Mo na yun eh. Kasi feeling mo ato, Ma'am Cha. Nagkaroon ko hope ba Mm. nga naa pagiday ka bag-o ako ang kaugalingon ba, ang akong life ba. Mm. Kaya binako ning ato stagnant na lang ko ba, ning ang cycle sa akong life ning ano na lang maggig ko karon ugma maggitan ako isang barkada, mag-inom, mag-ana ba. Lahira gid no. Lahira Wala gid. gi pulos akong kinabuhi sa una kung sa So kuan lang. ma-compare gyud nimo. Lahira gi. Ma-compare gyud nimo. Nana ko'y purpose ba? Right. Nana ko'y So katong gikasal na mo, nakuratan ang mga tao. yes, nakurat ang all nga ning ana na nagpakasal Okay. mi. Kuan mo to mong relationship dati kanang dili public ba. Kanang Tago lang yun. Pero katong nagminyo na mo, and then mo tong nag-decide na mo nga mag-China mo together. Marag Yeah. ana. After mi gikasal, di ba March man to, Mm, pagka September dito na nakalakaw na mi. Naglakaw mo. Mo tong time nga nag-audition mi sa Tawag ng Tanghalan, parehas mi duha nakuha gyud mi. So waiting na lang mi nga tawagan mi to go na sa Manila para isalang mi. Kaso nagsabay man ang visa na mo sa China. Sumo to gi-prioritize ninyo ang China. Nas gi-grab na mo ang China. Pila mo kabulan sa China? 2 years na ba, di ba? 2 years. 2 years 2 man among years. contract. So nag 2 years gyud mo. Actually, madungagan pag doon to kung wala ni gawas ang Kay katong COVID. COVID mo 2019 dapat kuan na to vacation 1 month. Yes. Nya plano na mong balik next month. Nya nigawas man ang COVID. Nag-lockdown. Pero blessing good ang It COVID was a sa mga. blessing. Yeah. Kay para sa kuha, or siguro mo upod inyong naisip nga
if in case ni balik man mo og China, I don't think na murag mo ano ang sweet notes. Kaya ang goal is, Ang goal lang yun mo dati mo na. Ay, actually, balik mi sa China. Right. Kay dati, sa China pa mi, hindi ko man nila dong sweet notes. Nag-upload naman ko mga video dati. Pang memory ra unta ninyo. Memories. Diba? nga, tanaw sa mga anak ba, puhon. Right. Main reason nga nung, So, naging mo page niya. Wala mi kabalo pag uli. Pag sulod sa pandemic, dito mi na ni boom mo ang isa ka live stream. Yes, kaya ang mga tao tuwa man gid. yeah. Tuwa man nakatutok. Like, yun ang plano sa Ginoo. Exactly. Sa atong plano. Exactly. So kaning sweet notes kinatanggong naman gid mo diri sa Jensa na mo ato. Dyan. So sa Jensa na mo ato, nganong nabuo man si Sweet Notes? Asa ni gikan ang pangalan nga Sweet Notes? Kuan mong gud ang among name nabuo na mo na siya kay ang among previous nga mga preferred songs kay mga kuan ra gyud mga love songs. Love songs. Kay boy and girl man duet. Right. Pero daghan pa mig mga names gyud na gipang himo, di ba? Pero dito gyud nahulog sa sweet notes. Murag lami pleasing man gud siya sa ears, Yes. di ba? Kung Yes. paminaw nimo siya, lamian ni nga pangalan uy. Yes. Katong nagibuo na ninyo si Sweet Notes, unsay plano ninyo ato? Ang pinaka-purpose ng ato dati gusto lang ako matry ka ng kuan ba sequencer ba kung mag-work ba nga kami lang duha. Kaya na pa mi sa full band pa ato. Yes, Nabuo yes, sa yes, full band yes. ato. Nasingit lang namo ang mga events nga. Duo me. O ana. Wala mi kabalo nga maabot sa ning ani gud. Pero kasi Sweet Notes, kung i-fast forward na to, grabe ang inyong pagsikat yun. Like, grabe yun. Kamu ba, like karon makatuo ba mo sa inyong kung asa na mo Dili, naabot, asa mo giplastar sa Ginoo, murag ana ba? Dili gyud ko makatuo Sa nga karon, maabot mi sa ning ani bitaw. Balhina sa mas paspas banat sa upat. Unilab yan. Unsay pinaka-first nga viral ninyo nga song? live stream to sa first song na mga nag-viral katong kuan Parting Time. Unsa man ni nag-duet no? Okay, always magid mo ana or dili pa to duet. Naami sa gig di ba ta? O namin sa gig sa Fishcot. Shout out na Fishcot. Unsa to siya nga gig ganiman kanang kuan lang? Oh, live. Live stream. Live stream. Kay di ba pandemic, so lockdown Yes, siya. Yes. So nakaisip man ang bar nga, ang Fishcot bar nga, why not mag-live lang? Ano ba? Kasi na naman to'y tao pero Gamay ra gid kaayo. Tawa ni social distancing lang mga table. Right, Pero right. gamay ra kayo gawa sa to madlock sila. Yeah. Pero dako na ang kausaban sa inyo ang kinabuhi. Like Yeah. compared before lahi na gid kaayo. Nagyud kaayo. Kamo ba sa una ni agi pod ba mo og kanang nag-struggle nga musician? Sobra pa sa struggle. As in. Ano man ma'am ja? Naliman ka nga among TF sa isa ka bar, pinakadako na ng 500 pesos per night. Katong gasugod pa lang ka. Dili pa mo sabay ani ni Sir BJ. Oh, Sabay na. even katong nagasabay Katong ni. 500 ra inyong Yeah. talent fee. Tapos bisag dili lang sa TF, bisag kanang sa equipments ko na ako. Struggle kay manghulam ako sa unang mga ginagamit na ko. Na ako'y ginahiram sa una nga gagmay nga mixer para lang makatugtog ni. Hindi man ko ka comfortable kung wala ko mixer nga gamay. Dito man ako ginahimbot na. Yes. Tapos in terms po sa among transportation, Nga naman. mag-commute rami, tricycle, ano lang, wala pa ano ba. Masuko na makataban ako sa tricycle. Dagan kayo dala na pa gitara. Wala pa gitara. Luoy, lagi kayo na siya sa una. Kay daghan kayo na siya dala. Kay pag gitarista ka na, pa kay gadget, pa kay gitara. Yes. Ano ba? Nga anak ka struggle. Yes. Hantod sa kuana namin na amigo ng mga tricycle driver na after sa amo ang gig, tawagan na lang namo. Masundo na mi diri. Ano, good? Hinahinay. Did you feel hopeless at some point? Naka-question po mag-yun na sa una. Wala ra po. For me, dili. Ano siya? Positibo ra gid. Yeah. Kanang, syempre, buhi biya ta. Yes, Ano, yes, kinahanglan yes, na itong yes. mabuhi. So, maningkamot gid ta. Na Yes. makakwarta ta para natin ika-provide. So, murag, naging lifestyle na lang. Normal na sa mua ba ng ato nga situation. We're not expecting more kay, syempre, unsa raman mi. Yes. Ana ba, musikero raman mi. Ana ba? Yes. So, lahi ra gyud basta si Lord maglihok, no? Ah, Makahila. kaayo, Kay, kaayo. before me natagaan og first na sakyanan, naka-experience pa gid mi nga sunod-sunod mi na ulanan. 1 week siguro to straight. Grabe, nakaala lagi ko Lord ta guys. Mig sakyanan makahilak na gyud ni. Kanang gig bitaw na mo nga almost pa-cancel na kay di mi kadayon kay kusog kay ulan man baka na. Yan na pa mi sa kilid sa dalan nagpasilong. Kay nga sabi hindi pa mi kalahos gid. Ang anak. Nga anak nga situation Hindi na kaabot ma- pa mi anak. Man di kong inani mi karon at least. Yes.
Malipay Grateful yun. ka sa tanang butang. Wala sa imo ang heart nga makumpara bitaw nimo. Lahi ang mulihok si Lord. Lahi siya muhatag og blessing sa tao nga grateful. Maugid na ako ang napansin po. Mangutana lang gyud go, makichismis kumbaga. At some point ba sa inyong kaminyoon na amoy mga selosan, mga ingon especially nga naa mo sa publiko. Ako selos, dili. Never pagid ko naka-feel og selos kay BJ. Kana ma'am sa. Siguro naakoy ka ng 100% nga assurance ba nga dili gid siya magloko, ana ba, or mag-entertain og other good girls ka syempre he's a pastor kid, so ingatan gina niya ihang testimony. Okay. No, kay 7 years marriage me pero never ko naka-feel og selos ba. Actually, kung pastor's kids ka, mas daghan ang Temptation. Yes. Temptation Yes. sa away. Siyempre, gumpo niya ang testimony nimo. Or Yes. siguro Kasi kanang papa. siguro ma-feel lang gid nako nga. Ang pagkatao lang gid niya, na-timingan lang yun. Pero kanina, wala pa yung mag-igat-igat. Naa gyud. Na, good. Sa chat na apod. Pero Di ay. Na, dili. Check ko gano cellphone niya. Basta ka na magdagan kay pangutanon ba, stock man dito ka, may Yes, rebelde ka. yes, wala. yes, okay. yes. Depende good sa gyapon sa imong response. Mm. Kabalo mo ko sa akong limit po. Napabud mo time nga kanang quality Iya. time with kids, kani ka mong duha mag-date ana. Diyan mo na mong gina-workout every time nga nami Rest. vacant. Okay. Gina-spend time gina mo sa mga bata. Mm. Bisag one day lang na itlag na ni Charlotte ang bata. Kasabot ra sila. Pila kay mga edad sa inyo? Less Ang ate, kay mag 4 years pa man siya. Sometimes mo ingon siya nga work again, mami, maana ba? So kanang every time nami travel no mag 3 to 4 days, ang pinakataas 5. Oo. Pag mag-uli mi mayon gina siya, I miss you so much. Maana na gina siya. Makakuan. Pero kamao naman siya noon mag-video call. Okay. Mag-storya mi Less sa na ano. food may kay nami Parents. ako in-laws nga. Mama ni Papa nga nagbantay. Hands-on gyud pod. 24/7. Kay mas kampante mi pa. Pero ginapasabot ninyo sa mga bata Yeah. nga Kabalo na tong 4 at mag-4 na mo nga itong ate kay maingon man mag-work muna si mommy and daddy ha. Okay, mommy. kasabot po siya nga sikat na mo. Sa karon dili Wala pa. pa sila Wala pa gid kasabot. siya idea about ano. So, Kanang mo gawas mo. kanang syempre di maiwasan nga nay makaila. Yes, Magpa-picture. Maulog Naka-adjust na mo ana. Mao ba ako kay ni ano nagiday ko ka. Ni ano nagiday mi kasikat kay daghan nagapa-picture ana ba di Yes, yes, maiwasan. yes. Pero syempre kay gusto man nila. Right. Hatagan na mo silang chance gid na mag-picture. Para sa mo dili gid mi kanang sikat. Para sa mo normal ra gid mi. Actually, sikat na. Sikat na gid ay na. Grabe gid ka sikat ninyo. Nasanay ra gid ko na nila. Yes. Kamo gid ang para sa kuha kamo ang pinakasikat nga duo sa Pilipinas gid. Like lahi ra gid kayo. Mo gani usa ka dako nga pribilehiyo nga nilingkod gid sila diri sa chit chat. Ayun, gihulat gyud na mo ni. Saba niya. Pag hindi kalimutan ni Kuya Chit. Saba mo. Abi na mo kalimot na siya ba. Abigin ako nga dili na mo mamansin. Dili. Mo gay nakaingon si ko gabi mga buotan kay mga bataa gay mamansin pagid silang angkol. Nagpaabot Murag jud mi. nana. Congratulations kay ang milestones nila ba like nag golden button na sila sa YouTube. Happy grabe. 1 million. Grabe ang inyuhang pagsaka sa Facebook followers Followers, yeah. ninyo. Yan, may mga international tours nga Grabe no. pero kaning mga ingon ani nag-give back gyapon mo. Like di ba kanang mag-free concert mo sa Nag-free Pag- concert. mo- Last na mo free concert sa mga Purok. Kami Oh, nag-sponsor. sa purok ninyo. Kami tanan to Right. sa sound system, tanan. Sa Wala sila Super gastog yun. Entertainment. Kami. Tapos open to all ba kung Di kasi ba? gusto magsulod. Di ba? Kung Patara. nakita ninyo tong video nga budots, katong emergency budots mo to nga concert. Free to siya sa mga purok. Salamat kayo sa inyo Sir BJ ug Ma'am Cha. Padayon sa inyong kamaayo, sa inyong Okay. talento pero nalang may hangyo. Mm-mm. If naamoy kanta, ambot og naaba mo like official gid ninyo nga para sa inyong duha lang. Pwede mi maka ngayo og sample. Nga live gid nga magkanta mo. Sige. Kanta mong duha diri sa programa. Ang among kantahon is katong team song namo. Team song gid ni. Mga bisdak sa programang Binisaya Chit Chat ato ni mag-perform gyud. Gipagbigyan ang inyong angkol sa Sweet Notes. Ladies and gentlemen, Jeffrey and Charlotte May Bactong to perform When God Made You by Natalie Grant.
It's always been a mystery to me how two hearts could come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends the perfect one. Now gone are all my questions about why, and I've never been so sure of anything in my life. I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, He must have been thinking about me. A promise that wherever you may go, wherever life may lead you, with all my heart I'll be there too. And from this moment on, I want you to know I let nothing come between us, and I will love the ones you love. Now gone are all my questions about why, and I've never been so sure of anything in my life. I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, He must have been thinking about me. Wala mga Daghan kayong salamat, Sir BJ, Daghan salamat, Ma'am Cha. sir. Daghan kaayong salamat sa makausab sa programang binisaya Chit Chat ato ni Sweet Notes. Yay! Wala ko sa Swerte kay ko kay nakakita gyud ko nga nag-perform mong duha. Ay, No, sure bitaw. ito. Ato yung badayin si mong birthday. Unsa Pwede ra gyud. Unsa na kamahal ang Sweet Notes karon? Alaw, barato ra gyud. Kasang kong brain. Asa man manawag pag Ay, magpabook nami sa inyo. Nami business number 8. So, Alright, sa mga gusto magpabook po sa Sweet Notes Music, pwede nyo pong i-text or tawagan ang number namin sa business number 0912-277-5126. ito lang po talaga. Yes. Oo. So ayaw lang mo og chat or call sa amo ang page kay very Dili flooded. na mabasa. Yes, dili Flooded na gyud mabasa. kaayo, di na Yes, namo yes. ma-accommodate tanan ba nga. Tabunan ano. ba? Yes, yes. So hangyo lang mi nga kung gusto mo magpa-book or may inquiries mo, i-call na lang directly sa amo ang business number. Right. O sa mga huna-huna karon, mga Filipino community sa UK, na sa US, Yeah. ayaw mong palupig ang UK. Lagi. Dili magpalupig ang UK, di ba? Or Japan naman sila. Mga Hong Kong, mga Filipino community sa Hong Daghan Kong, po mga yun. yun di ba? UAE. Sa Singapore, UAE, daghan pag kayo may followers sa UAE. sa Dubai. Yeah. Dapat wala pa mo nag-Dubai. Wa pa. Oh, mga Filipino ko. Kabalo na mo si dili palupig sa US. Naunsa naman ina. Si Chat at